Oops, oops. Di ba, bra? Tugnaw na kayo dre. The snow kaganina. Ako kagawas pero karon tugnaw pa kayo. Try na akong hike. Kay mira kay tugnaw pero the snow siya. Tawa. Try na ako madto dito sa lake. Huwag na ice skating. Let's go. Mingaw kayo diri ron eh. Boring kayo. Kuray sa balay. Ang hike na lang tani. Uy atis. Mag-ulan man. Di lang ta mag-ulan. Mag-snow ron ta. Para nindot. Ahak. Wala man gas snow pero gaulag ice. Tugnaw na po kayo. Labad akong ulo. Pero aglaag na lang ko ani. Kaysa sa balay ako mabuang ko. Nanti abot tindahan ron kayo para makapalit kong pagkaon. Let's see kung na alam kayo mo sa kagbukid ron eh. Mag skating pero so ang tama naman tayo sakyanan. Rin lang ta sa sentro maglakaw-lakaw. Hindi kayo mga bukid ron no? Kailangan kayo snow. Layo kayo di kayo makita kamera. Try lang na ako din tulog na ba. Tawa. Ay. Kaulan nag-snow. Morning buang laglag ta sa kalagitnaan ng snow. Nagsara mag snow diri. I guess snow man pero di kayo sa una kay sige snow karon wala na. Karon ni ka snow kusog. So magdaghan siguro kayo kako andron ba skating dito sa lake. Kaya na may mga bata nga nadalag skate pagawas. Ni kusog mo ng snow yatis. Bis gawas ko kay para laag ni snow noon. Let's go to the lake. Tayo na to daghag skating. Daghag mga bata ga skate eh. Pero wala pa skate. Matunog lang ko guys. Sakita oy. Kiting snow. Tangkay tao. Try na ako mo adto sa ice. Malugdang mo ko. Uy. Danduga oy. Sit. Wala lang kay skateboard. Wala lang kay roller skate. Roller blade. Tugnaw. Watch. Pagka danduga.
karon ako naka-anhi diri ice ba nga lake. So inawa yun ka ice diri karon ra. Igo kay mga bata oh. Sayang wala ko rollerblades. Maayo kay mga bata mag ano rollerblades. Slide kayo guys. Nahinay ta baka mga dakin as na dire. Oops. Digo bra. Kita sa yung map diri sa lake. See. So naata dira sa Saskatchewan. Nawala ng snow. Nagkadaghan na po ang tao. Hawa na ako palayo na ako dari kay baka takdan tag coronavirus. Naway. Hawa na ako sa lake na kay tao. Kaya na ako matug sentro. Gutom ko. Kita ko kanon kay murag. Gutom na. Hinihinay tag baba kay murag dangog ang daan. Makilid ay ubus. Diba kay abring tindahan ron. Let's see. Manawag kaon. Uli na ako kay murag gabi na. Di on gabi dire pero ngit-ngit na ba. So thank you, bye.